Si Hesus misaad sa iyang mga disipulo nga sila makadawat og gahom gikan sa ibabaw aron sa pagmantala sa maayong balita ni Hesus ngadto sa kalibutan. Ug ang mga sumusunod ni Hesus nagpaabot nga matuman ang saad. Sila nagkahiusa sa adlaw sa Pentecostes ug sa kalit may miabot nga dakuno gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin. Ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag sa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan, sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Mahanduraw ba ninyo ang kahibulong sa mga nanamgo? Ang matag usa nakadungog sa ebanghelyo sa ilang kaugalingong sinultihan. Ang Espiritu gihatag ngadto sa Kristohanong komunidad ug ang tanan nakasabot sa mensahe. Ang Dios nagsangkap sa iyang mga sumusunod, naghatag sa tanan sa ilang mikinahanglan aron sa pagpaambit ni Hesus ngadto sa uban. Ug ang balaang Espiritu gihatag kanato nga nagsangkap kanato alang sa pag-alagad ug naghatag sa gikinahanglan.